Sayo sa buntag, pagmata na ko, na ako mga silingan dres kwarto mga bayot, nang lakaw na sila mo, nang galaga na lang ko diri kalano ni Karina. Usara ni kapatatas, usa ka itlog, ako din yung gipanitan ning patatas, gibutang na ko diri aning bowl, line ato na siyang lubkon mga bayot. Wala ko alho og lusong diri no, mo nang kanina lang akong gigamit din kay wala may available din sa balay nga ako ang hipuyan karong panahon na. Sa itlog di ay egyok ra ko ang gibutang dira mga bayot para lami-lami, then gibutangan ako gamayng butter, then atong i-mix-mix og balik. Gibubuan na ako gamay nga gatas mga bayot, manang itunol o ihatag na ni sa to ang binhi diri aron makakaon na ni siya. Ako lang po di ang giapil og hatag niya ang igwait mga bayot, bintaha mga bayot kay hintalap-tilap aning ako ang gigama nga kalanon. Ato lang ni siyang pasagdaan diri nga mukaon, panid-an tani og mahurot bagud kani akong gihatag niya nga kalanon. O magkaligo ni Karina, nakita niya ang tati nga gabuhat og biskwit, gadali-dali og bira sa do mga bayot, dan iyang gi patag-patag anang lamisa. Kay og niya pa, mami, pancake, perte gid niyang lipaya mga bayot kay gitagaan man pud sa iyang tati. Basta iyang tati na ganig iyang tito mo kayuan ni Karina, aw. No more gyud ni sila. While nagluto kog kalano ni Karina, nay nanoktok dire sa portahan kay gitagaan mi ani among silingan og nuts mga bayot. Kurat kanilang nuts dire mga bayot kay dagko kayo. Og niya pa gipang popo ko ni sa iyang apo dito sa loyo. Kani silingan na mo dire katong gingon ako ninyo kaniadto basta moabot na iyang mga apo dire murag kanunay nga klase sulod sa iyang balay, kanunay syagit mga bayot. Kaniadto pag-abot ako dire first time na akong paglantawan ni mura siyang talisay. Kay daghan man kay ni sa una nga tagak sa kayutaan. Di nakaingon pugog nay kabog dire. Perteng gahianin niya mga bayot og kito ni mo ni murag unang muritarang imo ang tango kumpara aning imo ang gikitkit. Di gyud madala sa akong bag-ang mga bayot. Naingon na noog kinumot sa agta ning atuang nawong dire kay perte gyud taong gahian. Kinahanglan gyud ni siya og bato or dili martilyo para lang gyud siya ma-open. Pag open mga bayot mo na ni siya oy porma mo siya og utok ba. Lamin na siya isagol nimo sa cake. First time na akong pagkaon na ni murag gyud siya glasa og mani. Ikaduha na akong kaon murag talisay na. Kadugayan na akong kaon naka-realize na ko nga nuts na gyud ay ni. Nagbuak na kog pipila ka piraso ani mga bayot kay ako ugangan galoto og biskwit iyang palamanan ani dayon iya pong palamanan og apol. Milabay ang 20 ka tuig mga bayot loto na ning gama nga biskwit sa akong ugangan dire mo nang ato ning hatagan og usa ka hiwa diri sa Karina mayawat na lang pod mabusog-busog ni siya. Kadi akong binhi dire murag nangala. Kas akaduhan niyang ingkit anang pagkaon, iya na din ang iwakli dras kadaplinan. Or dele, hastang salog, iyang pakanon. Kaya iya mang ipanghulog na iyang kalanon. Bitaway ako din yung ipakaon daan na ako ang binhi dire. Kaya miningon kong ugangan, nga naanak ko no ang iyang pensyon. Ako ni siyang ubanon, at tumi sa gawas karong adlawa, kay magkuha mi sa iyang kwarta. Kaya itong una, napalaw mi mga bayat. Perte pa kayong posing-posing na mo dito hinuwat o sa dihang waday kwarta. Sumana ni no, isugod na po nato nig baklay ni atong lambungay dire bitaw joke la. Ipasok na po nato ning ato ang dalang ATM dire mga bayot para mulugwa na nang kakortahan dire aron mahuman na ta ning ato ang pakay karong adlaw. Kaniadto mga bayot, bagong subang pa ko dire ning ilang planeta. Sa buhi pa tong iyang bana. Silang duha magkuha sa ilang pensyon. Kay makakita pa man to iyang bana kumpara niya. Unya karon kay nag-una-una magbakasyon iyang bana, unya di naman kay ni siya kaklaro gud og tuplok-tuplok anang masina. Ako nay kanunay magkuha niyang kwarta. Miningon ako ugangan nga moadto ko no mi sa tindahan kay mamalit mi og kalanon sa moang panihapon. Dili mi moadto sa city karong adlaw mga bayot, diri mi sa gamay nga market pero kaning marketa gamay siya pero daghan kaayo og baligya. Nakakita day kog iro diri mga bayot, perte pang tudlo ni Karina, miningon siya og mami dog. Homeless na siyang iruwa mga bayot pero lantawon nimo patsada pag nawong. Tag 5 na lang. O pili na mo. Milabay mi aning tindahan murag hinunong may kay mingon akong ugangan nga mopalit ko siya og pat. Kay ibalhin niya og kaang tong aloe vera nga naa sa mo ang panimalay. Gamay manggug kayo tong kaang ngayang isudlan o niya tambok ang aloe vera og punuan. O nang aron makaginhawa iya kunong palitan og dako nga kaang. Nakaingon kog portahan ray pwede lakan. Hasta man po ning ila ang sudanag ice cream dire, ila ang gibutangag kandado. Kay di naman gud po ni mahalin kay bugnaw naman karong panahon na dire. Minsulod na dai mi dire sa shop nga mo ang gianhian. Gamay ning shop pero tanan naa sa ila ang pagkaon ha. Pero kalanon ako murag malipong na lang siguro kog tinuyok-tuyok dire, di ko kakitag bulad o ginamos og uyap na ilang gipang display. Kasagaran na nga mo ang anihan basta manhimi ni Karina og shop mga chocolate gidayon o yogurt mga bayot. Mo ginay unang puntarya na mong duhang Karina. Kay kani man gud ako ang bini, murag mohilak ang adlaw og di kakaog chocolate mga bayot. Daghan pa day kayo sila mga display diring mga pasta, lahi-lahi og color, lahi-lahi og porma. Naday gwapo diring batang nang arrange dinhi sa iya mga baligya oh. Humagpamili na mo ni Karina, minggawas na day mi dinhi mga bayot, nakabitbit na siya lollipop kay siya gihimbunot na dito og iyang gikuha ang lollipapa. So kay red light man, di ta magsinirok, magpundo sa taning kadaplinan, di ta mo labang dira kay mauray ang atong kamatyan og magpa maumao ta.
murag mo sunod ta diri sa ilang mga rules and regulation, Lisio. Milabay mi aning kadaplinan, nagpanawag ning bedsheet nako. Miningon og babe, palita tawon ko aron pon makahikap ko nang imong buhok nga murag lambungay. Bayat patsada kayo color tong bedsheet nga ako ang nakita. Pero feel nako gawas sa wa ko'y kwarta, murag gamay tong bedsheeta sa kama nga among higdaan. So naabot na may diri sa mga panimalay mga bayot no mo niya mo ang nakuha dito sa tindahan nga among giadtuan na ay ambot unsay ngalan ani mga kalonona den di ko kahibalo lagi kung unsay ngalan aning mga kalonona kay wala lagi og English mga bayot. Kasagaran ning lengguwahe nga ilang gipangpatapot aning sticker mga bayot, Russian ug ilang Armenian ra gyud taon ning mga lengguwahe Basta tapulan kog translate aning ila ang mga lengguwahe mga bayot. Magbase na lang ko sa mga picture. Himpalit po dahil may diri og mga panglabok mga bayot og mga vegetable. Dayon kaning pana mga bayot ganahan kayo ako ang brother-in-law ani. Kay gawa sa dili makadakog tiyan. Lami man pod taon usap-usapon oy. Giluto na din sa kong ugangan diri nga mo ang gipalit atong dito mi sa basar. Nakaingon kog pinuradong humay ning kalanuna. Dili man di mga bayot. Ang procedure dahil sa pagluto ani gapabukal siya og tubig. Gilunod niya ni pagkahuman gibutang butter, then giukay-ukay, then mao na to. Mao na ni, makaon na ni siya, luto na dayon. Atong tilawan. O pagkakaon ng galuto, gauna-una ng Celestina. Narao. Kita ninyo? O wa ninyo nakita, hala, dakuan na inyong mata. Atong tilawan ha. Lamig mga bayot. Lamig gud siya. As God nga tamis-tamis. Hala, tagak. Kaon sa kwan niya. See you later. Alas 2 sa kadlawon mga bayot, mingon akong mga kagupa nga mga on ko na protas mo nang ga-slice sa Celestina diri mga bayot og kalanon. Pear, apple, lips, dayon murag lomboy man siguro nang ako ang gibutang dira sa plato. Lami kayo glusok ning grapes karon mga bayot. Brown nga yelo-lilo ang iyang color. Mao ni tinmailahan mga bayot nga tamis ni siya. Aron ma-prove gyud natog tamis ba, sulayan tadig pang-it dire mga bayot. Dire ra ko nakasulay og pang-it og grapes mga bayot nga gikan gyud sa pungango. Kay kasagaraang mapangit nako sa una bayabas ra. Kay gikan ko magdeposit mga bayot basta na ay punuan sa bayabas na ako ang gideposituan. Aw, klaro na kayo inig ulit gausap-usap na si Celestina. Murag gi-enjoy na ako ang pagkaon-kaon diri no. Diri ra na ako tapuson ako ang sisiburitsi karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.